Hugot nga gina-monitor karon sa DTI Region 11 ang presyo sa mga produkto sa mga lugar nga apektado sa linog sa Davao Oriental. Nagpatuman og price freeze ang DTI sa Davao Oriental nga nagdeklara og state of calamity human maapektuhan sa mga sagunsong linog. Sa nakuhang impormasyon sa GMA Super Radio Davao, mulungtad matud pa ang kamanduan hangtod Disyembre 12 karong tuiga. Ubos na ini hugot nga ginadili ang paglihok sa presyo sa mga nag-unang palaliton sama sa delata, processed milk, kape, sabon, asin, instant noodles, bottled water ug uban pang basic necessities kung nag-unang panginahanglanon. Gani hugot nga gibatayan sa DTI Davao Oriental ang mga tindahan sa probinsya aron masiguro nga walay overpricing. Lakip sa mga giinspeksyon sa ahensya ang tindahan sa mga lungsod sa Manay, Baganga, Caraga, Tarragona ug Mati City. Hinoon walay misupak sa kamanduan sa ilang na-monitor ng mga tindahan. Nagpatuman sabog price freeze ang Department of Energy alang sa 11 kg paubos nga liquefied petroleum gas kon LPG ug mga kerosene products sa Davao Oriental. Mulungtad matud pa ang kamanduan og 15 ka adlaw sukad ang deklarasyon sa state of calamity.